Gikabalak-an na sa katawhan ang sagunsong shooting incident nga natala sa General Santos City. Dugang detalye sa report ni Tony Humamil. Sabado sa buntag, gipusil patay ang 74 anyos nga kanhi publisher sa usa ka local newspaper sa gawas sa iyang balay sa Silway, Barangay West sa General Santos City. Dead on the spot ang biktima, samtang daling biikyas ang duha ka mga suspect nga lalaki sakay sa motorsiklo. Niadtong Lunes, laing pagpamusil na sab ang nahitabo kung asa usa ka babae ang biktima nga gipusil sulod sa iyang balay sa Barangay Fatima, General Santos City. Adlong Martes, usa ka lalaki sab ang gipusil patay sa Barangay West. Ang suspect patay sab sa operasyon sa kapulisan human giingong bisukol. Pipila lamang kini sa mga insidente sa pagpamusil sa syudad. Sigon sa General Santos City Police, mukabat na sa kapin 20 ang ilang natalang shooting incident sa syudad sukad Enero karong tuiga. Ang mga reason sabihan niya na sa itong shooting incident sa Dinsan is personal grudge, meaning dili na sila interrelated o correlated sa isa't isa sa mga hitabo. Lain-lain nga senaryo ang ilang hitabo ang shooting incident. Gikabalaka karon sa pipila ka mga general ang nahitabong sunod-sunod nga pagpamusil dinhi sa General Santos City. Tinguha nila nga dayon kining maaksyonan sa LGU ug sa otoridad. Balakang pugod mi na like halimbawa ka wala may kabalo kung sa mga mahitabo ug unta madakpan na sila og kanang unta karang ma-action na sila og patagaan na siya batas. Hinuon misaad ang kapulisan nga sumpuon ang kriminalidad sa syudad ug ipaniguro sab nila ang seguridad sa katawhan. Ato yung panigamutan nga makakuha yun less yun ang atong insidente. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Tony Humamil para sa One Mindanao.